Laya, oy. Bakit tayo ganang... Ha? Ayaw po, mga bunog. Gana, ang ato lang ba? Problema na to ba? Kaya kanatong YouTube channel ba? Perminta na ma-upload ang mga videos na to. Kaya na rin, dagan na kayo mga supporters na to nga naabot na taog 20 billion biya nga kuan subscriber hinay-hinay tag kanang kuan Mag-upload na ron. Bahalag pa eh. sige pero asa po atong saan na to nga wala man siking atong direktor nga wa biya tay kanang mahunaw-naan nga content di uwa siya May ba't na may usang director, assistant director nga maayo man po na. di ako ra biya assistant director ani Ikaw mo na no? ngita Adi, ta maayo kay ka. sige na wa mo koy content ron sige na maabot ron nga atong kauban ba Sige. sige Go. Asa ka tong kauban si Kuano? Di puro don ba? Ito. Sa bro. Nata ko'y content ron. Unsa ba? Silbi mo ako'y mo kuan ba? Mo direktor ani ba? Oh, Indot kini? Indot kini nga content. Oh, may na. Atos na pangitaw na. Ha? Ra. Go. ay tanan bakit content gyud pagi ko na nga content ron kita ni zero balance kita ni atong kuan nato ka diha nga nagtabi-tabi ko man ta Duka mo gud, duka mo gud. Wa ka nag-istorya din ha. sabi ka nga nagunaw kani ko kuan Naraman di ining duwa diri oh. Naraman di. Oy, pagka na mo. oh sus Na ko'y content ron. Ako'y bahala ana. mo ba Bahala ana. Okay, bahala ron. Direktor ka ron. Sige. oh kana Ati rago di ani mo ron. Sige. ato na ta Yes. sige Taysa, unsa may atong i-content ron? Basta ako'y bahala ana. Sige. Kamu may mga artista nako. Mao ba? Silbi ako ang inyong direktor. Kanik, mo ni ang ngayon mo ni. Kani mo sa mo kameraman. Oo. Kameraman na siya. Sige. Ato na sugdan. Asam ta. Dito ta kay kanang dili kayo kuan ba nindot ang view ba? Sige. Tara. Tara ta. Ilang ay ko Mas mayo ginay mo content gid. Lagi. Sa may atong i-content ani direct. Sa may intro ginato ani. Ito, taliyo na, tinanglayan ako, manguha para ba ko glumboy, mahal ki sigarilyo. Dito na. Nya sa man direct. Ay ako'y bahala na atong content ron. Silbi ang atong content ron. Kanang gitulis nga bayot ba? Mo na atong content. Sige. Nya ato na sugdan. Unsa man Sugdan na to. pagkatulis bayo? Sugdan na to. Sige. Sige, basta ako bahala na. Sige ato sugdan na. Sige. Udin kayo sa sige ginukto ko sunda. Okay ka? Sige na. Larga. Nya direct. Isa may bayot ani. Kamo duwa pagsabot og kinsay mabayot yung duwa. Kinsa may bayot na to ba? Ikaw ako. Sige. Ako dawat ram sige ko. Sige ako na may bayot. Nya ikay tulisan na. Ako tulisan. Oh, Pantay bitaw. sige. Sige. Na. Sige na. Juga per. Tugod na ta. Lights. Camera. Rolling. Action. Cut! Naunsa man ka nga gagbarog-barog raman ka. Wala man ka nakakuha sa akong kwan kanang script. Sa mo buka direct nga wa mo ka maghatag ng script? Sus marisip taon po ng direktor pungo po. Saan taon ka eh? Dili sa nag-rolling. Bugo apo ni mo direktor eh. Di taga sa pwesto. Plastar po dog asan may dapit mo. Plastar di kay. Yati. Dili sa nag-rolling diha. Mura bugag mini-mini-on. Murong pag-rolling kamera. Sige balik. Loading mo eh. Sus, naunsa man putawon mo. Ikaw don ka, ikaw mo'y tulisan, manago ka. Nya ikaw tibor kay ikaw may bayot, dira ka magbarog, silbi tulison ka don ba. Bugo gid ninyo gid. Sige. Dili mo kakuha sa kuan. Sige, Ang sorry ginaingon ninyo. Sorry nang. Sige, balik. Sige. Antor ko. Sige. Hindi nang istorya am nago. Nago ko. Sige. Saan taon mo? Ako rin bayot ha. Uy, Sige. Sige. Lights, rolling, camera, action. Uy, tulis. Tulis. Ako boleh ka tulis. Cut! Direct.
ikaw ba tibor ba? Ay sukol kay bayot man ka gitulis man ka. Na ikaw pud ay pagsigig dagma-dagma. Dili mo ka bulumwerte. Sama na yun. Bisa nga dagma na gina kay Pogsong. Ah, balik. Sige, sige, good. Sige, Kuya good. na siya pabalik-balik. Sige na, good. Sorry na, good. Sorry na lang. Sige na. Bantugay ko. Sige na, tarungan lagi. Tarungan mo Bantay naman ka, eh. ha? Sige, sige. Ano ba? Oh, sige. Tupo mo noon eh. Okay, stop. Lights. Rolling. Camera. Action. Kabuang mo dito. Kabuang mo dito. Cut. Oh, sarap po na. Tama na. Dili lagi na maulan. Ayan. Sige ba nan? Direktura. Di na po mao. Grabe ka balingag ninyo ging duwa gidoy. Di gid mo kakuha gidoy. Pang-ilisa na lang tamo. Dugay kayo makuha nga akong kwan. Kung ginapang tudlo ninyo. Sige, last. Sab. Lights. Camera. Rolling. Action. Ay, naunsa man po ning usa na kong artista nga nagpusa-push up man hinuon. Cut! Naunsa man po taon mong duwa nga di man kabao Japon oy. Unsa man panayuno na to ni? Balik. Kapoy na ko ninyo da. Gina. Sige na, direct. Sige, magkagpangasaba eh. Balik na po ni. Sige lang tagbalik-balik. Ani mo tagplakang guba ni. Samtaw kang direktura po kay. Sus. Sige na. Taw. Balik kami. Sige, balik na ta. Sige, nagbalik. Sige na, tuloy. Unsa man po taon mo nga kamo may masoko ron? Sige, balik. Lights. Camera. Action. Tulis eh. Ay, yung giatay na ni. Bayot mo ni. Uy, tulis niyo. Ayawa pa. Diri ko eh. Sige, magkagbalik-balik direct oy. Tak na po. Sige na. Basta may isa, alam mo na yung anong ipaat mapunin mo. Sige ka katsas marisip. Pindot na kahintay yung mga acting. Ang nakaapan, kinain ni Agi. Sige, balik. Kapoy na ba kayo video rin nga? Sige na, good. Ah, sige, balik na boy. Balik na, boy. Bugnog lagi na direktura. Binuang ka na yun, si Karo. Yawa. Binuang ka na yun. Ano naman? Ready na. Sige na. Lights. Camera. Rolling. Action. Tulis eh. Ngayon yun. Tulis ni. Cut! Ikaw ba? Overacting rin pong gay ka. Balik! Sama ni Uy. Atay po na yung direct ka nga. Magsige man na yung kuhan-kuhan. Stick. Kausan lagi ka na ako. Kausa. Lasagin ka na mo direct. Piti ka nang naon mo ba? Sa'yo nang Papakita ka uman ka. acting diri. Oh, papakita ka uman sa kasino to. Magsige na po kat-kat. Kat-kat ang naon mo buangan. Sige, balik. Yan, direktura. Ay! Man, ready na ka? Ready na. Sige. Lights. Camera. Rolling. Action. Tulis. Cut. Akabugo ni mo. Sige, Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko. Shout out kay Junaline Bangka. Shout out kay Coconut Martin ang probinsyano. Shout out kay YouTube Studio TV. Shout out kay Marian Rivera. Shout out kay Boy Ipong Sandy Boy. Shout out kay Danilo Ligaspi. Shout out kay Mike Angel Gaming. Shout out kay Ibansar Algazar. Shout out kay Bibs Alindog. Shout out kay Kaparm Elmer Ablando. Shout out kay Jerome Aribalo.
Shout out kay John Sandoval. Shout out kay MC Ang TV. Shout out kay Dudong Marchan Official. Shout out sa akong igagaw diya sa Dubai. Waning Anunas Pansoy. Thank you sa support, guys. Thank you.